Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ni Marua. Oh, uy, usa man. Ora magdala ng hagi sa gawas. Elgin! Elgin! May nabuak din sa sala. Pero klaro kayong doon rin nabuak. May kinatawag pa si Marla. Liliwan ko sa Elgin nga. Nagsosis mga kwarto din sa villa. Ang kwarto kinisagdanan ang unahon ko. Wala si Elgin din eh. Elgin, hain ka! Elgin! Elgin, hain ka! Elgin! May naluktok. Kinsal si Kani. Uy! Ni Maning, asa man ako ibutang ning kaban ni lulugir mo ko. Nagdamog ka man. Mauni! Uy! Mauni ang kaban sa kudulogin mo. Magpali ko ng lolo mo. Ako lang ibutang gini ha. Usamay, suot ang mao ka man. Mga gamit sa akong apuan. Ang uyab sa imong apuan nga si Marnila Alpamira. Unsa? Siyang nakasuwat sa tanang buhaton na mo ni Gabriel sa among misyon. Mao ba? Unya, usamay, sunod ang buhaton. Pangitaon, ikaw ito ba, Gabriel? Oh, ulo, pangitaon na to ang lubong ni Marwa. Dinis. Unsa? Nagtumong niya sa villa ang lubong ni Marua. Maukan! Tila ni apuhan mo, Gabriel. Lo. Musamot ang kakulba Kalma ko. lang, relax lang lo. Ay, Ni Asafilia, dili may tabo nga tagan sa maing lubnganan kay parangan siya. Pero, dako kining villa. Ugwa ko nakita dining kadudahan nga gibutangan sa mong lubong. Ang Magnetic Cruise ang makatabang kanato. Magnet nga cross? Oh, kini. Oh. Maulang kina makatabang kanato ang matultulan ang nilubngan si Kalavira ni Marua. unya lo, sugdan na naman nato ang pagpangita sa kalabira ni Marwa. Kinahanglan yun. Pero asa man ta magsugod? Ikaw maning, ansya sa man kami, angay nga magsugod sa pagpangitan sa Kalavira ni Marua. Tabangin na ko niyo pagpangita ni Elgin. Ha? Si Elgin? Elgin? Kaya nga naman eh. Naunsa man si Elgin? Di ba nananghid man siya nga iyang sundon ang tanang kwarto din sa villa? Oo. Sadyang milakaw ka na. O sadyang natulog na sab si Marla. Kalit man ni bati ko mga butang nga nangabuak. Apan sa akong pagsusi ni gawas, way na buak. O wasab si Elgin. Hala! Sige! Sugtan na to ang Pag-una, lo, pag-una. Sige lo. pantao ta si Magbubuwag ka sa pagpangita. Sige na. Magbubuwag ta. Di ta magkuyog, lo. Mamatay ka rin ka, lo. Asa mo ta magsugod ng pangita? Ha? Gabriel? Kami na lang ang mangita ni Elchin. Oh. Bantay na lang si Marla. Kaya tingaling may buhato na sab ning dili maayo karon nga nakatugnaw sab siya. Ha? Elgin! Elgin, hain ka! Wa man din si Elgin sa kwarto kilid sagdanan. Gabi! Oh, lo. Musa ka kustas! Ikaw ang magsusi sa tanang kwarto din ikaw, boss. Oo, lo. Oh, kalma lang ha. Relax lang. Okay. Sige. Relax. Kuyawan sa tani mo da. Ay, tawanas lolo. Mingaw mo ni kwarto ha. Imig ka dis Elgin. Osto, buhat ako speaker sa kwarto. Oh, uy. Ang sumtong nabuak. Gabriel!
Unsay itong nabuak? Ambot lang, Lo. Pero wa may nabuak dire sa kwarto sa ubos. Wasap Tristas! Uy. Diin man sa kadaigikan ang nabuak nga among nabati. Eljen! Eljen, hain ka! Eljen! Oh, wa may nabuak din sa sala. May nabuwag na sab. Mao na akong pangitaon, oy. Klaro kay nga dunay nabuak pero wa mi nakita. Sudon ako kanang usa ka kwarto. Ngay maning ha? O sige. Sundan ka ng kwarto ni Belia, Gabriel. Elsin, hain ka. Huwag reaksyon din sa mong kwarto. Akong iisa kining magnet na krus. Huwag kisaw kining mong kwarto. Buti pa sabot nga limpyo kining mong kwarto. Musakap ako sa taas. Nasab, may nabuhak na sab. Di magsyuka ni Kikan. Gabriel! Gabriel! Hay ka! Diyan ako sa ubos, Lo. Nakabati ka na ba sab sa akong nabati? Olo, pero di na ako matultulan kung din gikan ang nabuhak na butang. Ang demonyo. Gusto kaming linglahon sa demonyo. Dali diri saka sa taas, Gabriel! Olo! Oh, may nabuwag na sab. Pero, wa pa katultol sila si Gabriel kung dingi ka na nabuwag. Usap ka kay buti pa sa buti ni. Oh, Marla? Marla, anak. Oh, nanasap. Milimbang sab siya. Oh, bantayan ko lang yun si Marla. Lo, di na ako matultulan kung din gikan ang nabuhak ng mga butang nga akong nabati. Move na kini sa demonyo. Naghagis siya. Dili siya gusto nga magdugay ta din eh. Kung mauna, Lo. Una-una to sa pagpangita ang lubnganan ni Marwa. Unya na to pangitaon si Elgin. Nanasap. Nanasan, Lo. May laguno, ang lagubo siya. Usam ka to. Ang kuyanog kayong lagubo, Gabriel. Ang bumbong. Pamatiyon tiyang bumbong ang Villa. Sige, Lo. Dali. Pamatiyo na to, di. Dine. Oh, na siya! Gikan sa bumbong ang lagubulo. Tuwa na siya. Tuwasat. Gusto ko, Lo. Naa sa bumbong gikan ang lagubo. Nga no magkakini. Kinang na makita na to, Lo. Kung unsa nakaingon anang lagubo sa bumbong. Pero siya on man. May naunanaan ko, Lo. Diya ka lang, ha? Balik tayon, Gabriel! Murag doon na ng hagi sa luyo sa bumbong. Husto, sa suda ng kwarto. Pas nung may tao diya. Kinsay? Huwag tao din sa kwarto. Murag nagkalayo ang lagubo. Noy Maneng? Noy, Oh, manangid ko nimo, ha? unsa ka na, Gabriel? May mabag doon na may bahin sa bumbong nga akong atsahon. Unsa? Pero nga nung nakahunaw na makapag-atsas bong mo, ha, Gabriel? Kuanoy, gikan sa bumbong ang lagubo. Murag dunin ang hagis ilawom sa bumbong. Unsa? Mao ka na. Manangid ko nimo. Nga akong atsahon ang pipila ka lugar sa bumbong. Sige. Bahala ka na, Gabriel. Buhata ang tanan nga gusto mong buhaton. Sige, Noy. Sige, ikaw na bahala. Sige. Ayaw, Gabriel! Marla, nagmata ka na di? Ayaw ninyo guba ang akong bilya. Marla, anak. Pasagdantas lang mabuhat sa bisan unsa. Nga ilang ito ang angin buhaton. Marla, doon namin nabating lagubo. Ug naa sa bumbong. Tuwa na sa doon. Nabati mo ninyo ang akong nabati. Gabriel, sige na. Lakaw na. Susiyan ninyo kung unsa na kaingon na ng lagubo. Noy. Pa!
Mabugi si Gabriel. Dili ba yung mga ilang tagsahan ang akong vilya? Marla, pasagda na to sila. Kay alang siya mo kayuhan ang ilang gibuhat. Kinalang makakita akong gatsa. Oh, niya, salamat. Niya at sa dini. Balik ko na ako sa lulo. Oh, manang? Oy, Gabriel, unsaon man nimo ng atsa? Iatsa sa bungbong manang nga doon ay nagsaba-saba. Unsa? Hain man sa maneng. Ang tuwa sa iyang kwarto, uban ni Marla. Oh, uy. Ira, si Tony ka nang nigawa sa kakahuyan. Manang, ila ka ng pultahan, pagdali! Gabriel, Ako na! ayaw una nagila kay magkuha pa kong kamunggay sa gawas. Ay na nag-abli, manang. Kundi ka gusto madunggaban ni Tony. Unsa? Wa na sa mayong paghunaw si Tony. Gusto ko niyang pati yun, busa. Bisan unsay metabo. Ayun nagipagawas. Unsa? Ay, Tuwa na sa nang lagubo. Di akaw naman nga. Basta mo na to. Ayaw pangablis pultahan. Kinalang amo may bawaan ang hinungdan niya ng lagubo sa bumbong. Badlo nga si Gabriel. Malayasa siya pa. Mamatay siya kung magdugay sa dinisod sa vilya. Wala tayo mahimo pag-abog nila ni Gabriel. O sa iya kapuhan. Musa, ato sa pasagdan. gusto ka kidiyahe nga may mamatay din sa sud, ha? Dili sa ikaw si Marla. Kawang mabasol kung mamatay si Gabriel. Maneng! Manang, Naunsa naman sab sila si Gabriel. Nagdaman tug atsa. may gipangita sila. Ato sa pasagdan. Magmahay ka sa imong paghatag ang pagtugot kanila. Magmahay ka! Unsa mo gusto mong mahitabo? Ha? Unsa? Oh! Unsay gusto mong mahitabo? Sulti ko! Unsay gusto mo? Buhiin ang liog sa imong anak, Maneng. Dili siya akong anak. Demonya kini gikatubang ko manang. Demonya kini. Pero lawa sa imong anak ka ng imong gituok, Maneng. Oh. Busa buhiin na. Oh, Nanong mihunong ka? Patya ang imong anak! Mauna ang gustong mahitabo sa demonyo, Maneng. Mapatay mo ang imong anak. bantayo na si Marla manang. Oh, ano na kahimom ko pagtuok ni Marla? Dili, nandahan ko sa demonya. Gusto siya mapatay kong akong anak. Lo? Lo? Oh, uy. Ayaw niya pagsapa, Gabriel. Ha? Lo, niya no, nagdaan ako katsa. Usaw mo kanimo ng atsa. Ibungkag sa bungbong nga gikikanan sa lagubo. Usa. Oh, Pero nanangin ka ba ni Maning atsaho ni mo ang bungbong? oo lo, giyatagan ako niyong pagtugot. Oh, tuwa na sa... Na nang napitag kita ng lagubo, Gabriel. Atsa ng bahina sa bungbong. Oh, sige lo, padapin niyo. Oh, padapit ko. Yeah. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.